Maayong hapon sa inyong tanan, mga busing sa kaumahan. Hayahay kayo og natay lubi nga inani kadaghana, kay sigurado sulbad gyud atong problema. Kay dako naman kay tag magkwarta. Pero parehas ning pares na ni akong sitwasyon nga igo rata nagtrabaho. Pero okay lang gyapon kay ning kamot man pud ko. Kung natay inani kadaghana, sigurado man gyud ning kaning lubiha, kwarta-kwarta gyud unta tungod sa kamahal sa presyo karong panahona. Mao ni siya mga amigo-amiga diri sa social media, mga mag-uuma. Ako ang hari diri karon diri sa Lubeo, pero ang problema kay dili ni ato Ang nindot gyud unta ani, kung ato ani kay diri sigurado giding ato ang kwarta. Kay kini karong lubiha tungod sa presyo sa parting mahala, ang tag-iya ani parte yung lipaya. Mao ni karon kung ako lang magunahuna pa ko ani unsa agyud akong ikuan unta ani kay aron po ko makakwarta. Pero igo ra man tani nagtrabaho, sunduan man gyapon ta, pero okay ra gyapon para man po ni sa atong pamilya. Karong panahon na man god, sa tinuod lang, kung maningkamot lang ka, bisag wala kay tanom, wala kay yuta, wala kay kalubian, buhi gyapon ka. Kung diri sa bukid, daghan mang trabaho diri ang atong apilan, bisag unsa ra man gihapon aron lang gyud ta makakwarta, basta tinaro lang nga paagi. Maora ni akong ipakita sa inyo og mayong hapon sa inyong tanan.